Maayong adlaw mga suki na napunta karon sa pedicure session sa akong suki nga dili gyud magpakyas. Daghan kaayong dry skin nga akong tangtangonon karon. Kamo nalay tan-aw kung unsa ka satisfying ning proseso ha. Kay bisan unsa unong tan-aw murag limpyo na gyud di ay daghan nga nagtago-tago nga hugaw. Tanawa ninyo gamay ra og makit-an sa ibabaw, pero pagsugod na ko og gud og lugit sus dako adi ay kaayo ang mga piraso sa dry skin. Mauni ang nindot sa suki kay bawo na sila nga kinahanglan gyud og regular nga limpyo para malikayan ang discomfort o para presentable pirmi ang tiil. Dayon mga suki, ayon ninyo skip kay makita ninyo unsa ka limpyo ug nindot taawon ang kuko human sa session. Kung ganahan mo ani nga klase nga content, ayaw pakalimot og pag-like, comment ug follow para updated mo sa sunod nga good session. Kaning mga ingon ani nga satisfying good session. Thanks for watching.